What's up mga Gwardyang Bisaya? Welcome sa ato ang gamay channel, ang Gwardyang Bisaya Vlog. So sa karon pa lang nga nakabisita na ng atong channel, palihog like, comment, share, and subscribe. Ug sa mga nag-subscribe, ug sa mga atong mga viewers, damong salamat sa inyong pagsuporta nining atong channel. Sa atong isgutan karon ang may tungod sa unsaon pagkontrol sa emosyon. So natong mga gwardya, kinahanglan nga kay bawtang mo control sa tong emosyon kay sa atong trabaho dili nato malikayan nga naagid tay katupo ng mga tao panahon sa ato ang pag-duty nga lain-lain og batasan. So usahay na yung mga empleyado o mga customer nga singgitan ta, no, sa ug singgitan ta ug dili ta kay bawo mo control sa atong emosyon, mahimong maglain ang atong buot o makatubag tag dili maayo sa customer o sa kliyente nga ato ang ikaistorya. Munang sa ato ang trabaho ng mga security guard, so gikinahanglan gyud nga kaybaw ta mo control. Kay ug dili ta kaybaw mo control, so maipiktaran o mapiktuhan ang ato ang paglihok, ang tono sa ato ang pagistorya. Isog na, no? Nga kinahanglan nga bilang mga security guard kuan man kita may tagapangalaga sa peace and order. So paunsa man nato na ipatupad ng peace and order nga sa to ang nasakupan og kita mismo dili ta ka disiplina sa tong kaugalingon. Maunang kinahanglan gyud nga ato yung tun-an unsaon pagkontrol nga sa panahon nga mutubag ta kanila nga naa gihapoy respeto aron nga matuman ang sugo nato nga kitay guardian sa peace and order diha sa atong gibantayan. So maura kana no mga Gwardyang Bisaya. Salamat sa tanan og hinaot nga doon na mo'y nahibawan yan ning ato ang atong ipanagisgutan karon.